Dili lali mahimong public servant. Sama sa mga yano, sila usab adunay mga pagsulay. Uban ato mga kasama si Barangay Captain na James Abadilla sa Barangay 8-A ning siyudad sa Davao. Niantong midaog ka sa eleksyon, unsa ang imong gibati sa dihang imong nasayran nga ikaw nga mulingkod nga kapitan og mangulo sa inyong barangay? Kining akong nabati dili ni sa ko ang pangsarili. Gibati kini sa kanang katawhan sa Barangay 8A nga nakamatngo na sila sa mga niaging panahon nga wala malihok apan karon nakita nila sa kuha ang kakugi o paglihok nako karon sila. Okay. Ako ang pagtuyo diri ang pagserbisyo sa akong barangay. Kap, unsa ang mga hagit isip usa ka kapitan? Ang hagit nyo sa isip kapitan, hastang daghan na jud. Labaw na ni atong mga peace and order. Pamilya, kining mga kons pamilya, labaw na ning mga lote o kining mga squat-squat. O gini problema na to apan ginapangitaan jud na mo solusyon nga mahuman jud ang tanan. Okay, Kap, isip usa ka Kristiyano, paunsa makatabang ang imong pagtuo kang Kristo diha sa imong pagpanerbisyo? Isip usa ka Katoliko, naandan ta man ning namang gitay mga Holy Week nga panahon. Ako lang makuan ko to nga magmuni-muni kita sa panahon sa atong adlaw ni Kristo sa iyang kamatyon. Og isa nga akong gihatag pug karon kay tungod kaning Holy Week taas-taas nga adlaw, ang kasagaran na ni magbakasyon man, akong gisiguro sa ako ang mga katawhan labaw na sa akong mga ang barangay tanod nga magtuyok sa matag purok panimalay kay halos mga balay ron pambiyaan kay tungod nanuroy sila. Okay, Kap, unsa ang kausaban sa imong kinabuhi ug isip usa ka kapitan sa dihang imong gisalig kang Kristo ang imong posisyon? Ang ako kausaban sa kong kinabuhi, ako isip raman ko ka nanerbisyo sa katawhan sa Barangay 8. Dako na kaya kung kalipay nga ignan lang ko og salamat, halos bukad na akong atay maignan lang og isip Katoliko, mo po niya akong ginaampo sa Ginoo nga akong pagserbisyo mahatag nako sa akong katawhan. Okay. Kap, pinsahe nato sa imong mga kaubang public servant o sa publiko ning panahon sa Semana Santa. Ako lang pong ginakon sa mga kaubanan sa public, ang mga tig-serbisyo, labaw na sa atong halandong mayor, Baste Duterte, o ato ang congressman, Pulong Duterte, naisip ako ang mga boss, kaubanan ako mga kapitan, mga konsyal din na kita magtinabangay ta, kung sa may problema ni atong barangay, dili ilayo sa nato ng mga politika nga pagisgutan. Magkuyog kita kung unsay kalambuan sa tong barangay, ubanay ko ninyo kay mag-uban tang tanan. Basta ako masulti sa inyo, everybody happy Barangay 8A. Alang sa DXDC Holy Week Special, ako si Radyo Mandon Pulayaw, Tatak RMN.